Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Nukining sa kalalaki nga taga Malay-Balay Bukidnon. Ang ito matatampo nagdasangan nga Rene. Makigbuwag na ko ni mo, Rene. Ha? Nga naman, day. Kung sa mahinungdan nga makigbuwag ka man ako. Wa na ko ganahin ni pagpuyo, ah. Maumubiya na ko dinis ato. Wa na ko'y kalipay uban ni mo. O niya, ang atong upat ka mga anak. Kung saan naman lang ni? Bahala na ka kung saan ni mo. Basta kay makigbuwag na ko ni mo. Day. Pa, dili na day tumubalik si Mama. Dili na, anak. Wa na day mi Mama ini, Pa. Sige lang. Bahala uwa si mama ninyo. Di aman si Papa. Pinangga man ta mo. Rene! Oh. Rene! Si Lola pa nangita ni mo. Mura man siya nasuko. May tuyo ka, ma? Ni ako, kay kuhaon ako nga akong mag-aapo. Ha? Nga naman, ma? Puwag naman mo sa akong anak. Ayaw ko giing na nga makabuhi ka ng akong mag-aapo. Nag-construction worker ka raman. Mo ngayon pagsupak. Kuhaon ko ang akong mag-aapo. Aron naa sila maayong kaugmaon. Tagay ba, bay? Bay, ay ko lang, bay, ubog na kay ko. Ganun na itabo manin ako. Gibuwagan ko sa kong asawa kay wala sa kalipay. Uban ako. Sige lang, bay, sige lang. Kitang tanan na yung mga problema ba? Pero grabe ni nga ako, bay. Human ko biyahe sa kong asawa. Ikuha sa akong ugangan ng ako mga anak. Wala ko'y kalipay ni bay. Paminaw na ko ba? Para na ako ba, no? Maayos nga tuwa sa imong ugangan ang imong mga anak. Kaya kung na sila ubanin mo, di ni mo sila maatiman kay trabaho mga. Mao nga'y kaguol. Makakita balagi kaglaing babae. Bay. Kumusta na mga bay? Dili pa kayo okay, bay? Ako pa mo, no? Mangita na kaglaing babae. Asa man sa kumangita? Namoy daghan sa Facebook, good. Suwayi lang, good. Basin day, nakay kasinabot. Wala gusto nga akong amigo. Kinala na tuod nga mangita kong laing babae. Aron malingaw ko. Gusto. Suwayan ako pangita sa Facebook. Uyala, may reply man ang kinganlan og Marjorie. Ako siyang chatan nga makikita ko niya. Oh. Hi, Ren. Ikaw si Marjorie? Oh, nga no di ay?
Kabata gud nimo. Pila imong edad? 21. Ay, Ginoo ko. Kabata pa din nimo. Pila man edad mo? 30 City na. Dili man ka mailan nga 30 city, uy. Salamat. Ang mga unsa ta? Aron nga magka-istorya tag maayo. Buwag di kasi mo asawa? Uday. Ugang akong mga anak. Tuwa sa kong ugangan. Unsa may hinungdan nga gibuwagan mo kasi mong asawa? Wala siya gugman ako. Nagaingon ana no, kadili magkasinabot. Magyud. Mabitaw nga misuway ko og pangita og babae nga akong ikasinabot. Ikaw unta to. Nga naman, ganahan di ka na ako. Ganahan unta. Pero saon man nga bata pa man kay ka. Bata ko, pero may anak na ko, uy. Ha? Ha? Unsay may anak? May usa ko ka anak. Napamabdusan ko sa kong uyab. Ug wa siya manubag siyang gibuhat na ako. Mao ba? Og parehas nimo, nangita sa kong lalaki nga magmahal na ako. Unyag maingon ko nga mag-ipon ta. Musugot ra ka? Musugot ko. Basta pang baon ko nimo. Ingon man ang akong anak. Sige, mag-ipon ta. Ha? Mag-control ta? Ugang, kay daghan akong anak eh. Gang, dili ko uy. Ha? Gusto ko nga may kaugalingon kitang anak. Gang, Basta, dili ko mag-control. Gusto kog anak. gang majori. Gang, maayo kini anak ha. Nako ibalita nimo. Ha? Unsa man na, gang? Wa na ko rigla ha. Kung mao na, may umabot na tang anak? Oo. Ang pingi na ha? Aray, Gang? Gang? Nansa ka? gang. Sakit kaya akong tiyan. Ha? Uy, basig mga anak ka na. Kadit ha kay... Mangita ko nga makabantay ni Inday nga imong anak. Aron nga, badate ka sa ospital. Kumusta naman ka si Marjorie? Nakaanak na ba ka siya? Gawas ang doktor. Dok, kumusta kong asawa, Dok? Naglisod siya sa pagpanganak kay na siya UTI. Ug ang bata sab hinay ang heartbeat. Kinuo ko. Gang, lingkamot taon ha? Niyar ko uban mo. Salamat, Kang. Paningkamot din taon. Himugso ni mo ang atong anak. Okay? Salamat din taon nga naluwas ra ka ug maayo ang imong pagpanganak. Ang atong anak, Kang. Ayaw ka bala ka. Okay ra si Dodong, Gang.
Kinala mo pagkaligon ka. Aron nga makapauli na ta sa ato. Aray! Gang? Gang, naon sa mangga? Dong tabagi ko. Di kaya ko tilog kamot. Be. Ato. Mawa ni. Be. Ano mawa ang kasakit? Ano magkani? Ambot nga nun ni. Hanggang dili pa ko gusto mamatay. Gagmay pag akong mga anak. Ano sa mangga? Uy, may tabo ni mo. Dili ka mo nakay. Kumusta naman ka? Okay naman ko, Kang. May tingaling nga magpa-check up ka. Aron nga mahibaw ta. Ngano nga, may kalit pa naggahi ang imong tiilog kamot. Ayaw na. Gasto-gasto lang na. Nawa naman, sad. Gang, mo-duty na ko ha. Ansa man, muli ka karong udto? Di lang kang. Kay kaas kayo gasolina ang motor. Kung mapauli pa ko karong udto. Sa hapon na lang ko. Sige, Kang. Amping, ha? Ikaw sab, magamping ka din niya. Na ikaw ni bala sa mga bata ha. Ayaw ka bala ka. Ako ning ati Manon. Gutom na gida. Noon, dol na ko sa amo. Maayo unta kung nakaluto na ron si Marjorie. Mihingaw man. Gang! Gang, ni anak ko, Gang. Inday? Ano man ka? Anong mihilak man ka? Ay, matis mama ni mo. Natog! Di mo mata! Ha? Gang! Gang, unsa na itabo ni mo? Gang! Kinuha ko. Tubog na niya. Gang! Gang! Gang, pagmata! Gang! Gang! Kinuha ko. Wala mo ginawa sa Marjorie. Patay na siya. Gang! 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 Gano'n na tabo manini mo, Gang! Gano'n na tabo manini mo nga mayo pa magkaspagikan ako. Marjorie! Ganyan ang buhay ng tao. Mayroong mayaman. Wa ko mahibaw kung unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Kay bugnaw na kaisa sa akong pag-abot. Kung tinuod man gani, nga may kalag ang tao. Gang Marjorie, kung asa ka man karon, akong isaad nimo. Nga mahalon og panggaon nako ang mga bata. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindin, 29 anyos,
Nagpuyo sa AS Fortuna, Banilad, Mandawi City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron niya sabtan, sugdo nako sa diyang nakadesisyon mis akong late live-in partner nga magtipon. Ingon ini ang mga panghitabo. Mag-ipon na ta? Udin. Taon-taon naman sa ta. Unya, nahanap ta sa saktong edad. Sige. Okay ra na nako. Okay ra nimo nga nag-ipon ta bisan wa pa ta makasal? Ooy, ganun di good. Salamat ha. Nga nakasabot di ka. Asa raman ko doon yan ng kasal ba? Kung doon na natay matigom, di ba? Swerte di ko nimo din. Og salamat. Magpalit tag motor? Unta. Sige. Pwede ra para dilisad kaayo tahago sa pag-commute everyday. Total, parehas naman ta nga nagtrabaho o gusarsay atong trabahoan. Mao bitaw. So unsa man? Okay ka kung 50-50 ta? Pwede ra, uy. Mas maayo tingali kung straight cash na to aron way labad sa uba. Mga sabitay akong nahuna. Nya sa man? Asa man nato ipangan ang motor? Sa imo lang. Okay ra? Oo, uy. Nak, pagpakasal na lang mong Ariel, uy. Ano sa man, pa mo'y plano? Ipon-ipon ra ng inyo? Ma, naami plano, pero dili pa karon. Kanos aman di ay. Kung doon na nami igong mubalik kag tukar. O mahal. Kuan lang god. Every weekends lang. Gimingaw sa pagtukar god. Unya, ano gun paking kita? Ikaw gud mahal. Sige, aron na asad tay lingaw every weekend. Moban lang ko nimo ha kung asa ka mo tukar. Sige, mas Kumusta naman mo din, uy? Karon pa kita makita-kitang balik ninyo ay. Mao lagi Wilma. Unsaon nga na busy man gud ko sa trabaho? Lagi. Kay last na tong kita, no? Kato pa man tong last tukar ninyo sa banda, uy. Duha ka tuig naman tingaling nakalabas. Oo, murag ana gid ay. May gani kay gisugtan ni Mos Ariel nga matukar og balik na. Ay nihangyo man, kay gimingaw na kuno siya. Ako lang sang gitugtan oy. At least karon na siya laing source of income, di ba? Dili pareha sa una nga nagsalig ra gyud sa tukar. Mo to nga pag pandemic, wa gyud hinoon siya source of income kay wa may tukar. Bawal man ang tapok-tapok ato nga time. Mao gyud. Guys, magsugod na tagtukar sa first date. Ay, Ben, magsugod na ko na, me. Tiyama niya, ah. Yes, sige ba? Kahapi ko di mo ron. nalipay lang ko ay kamahal. Kaya after 2 years, nakatukar siya kong balik. Passion man gud na nimo ang motokar god. Mao lagi. Og thank you kay mahala. Nga nisugot ka. Ngano di man sa kuno musugot no? Ang ako ra man gyud to ba sa una, nga okay ra man ang motokar ka. Pero dili maayo nga anha ra gyud ka mo focus niya. Kay dili baya na magsigi-sige na tukar-tukar, dili stable ang kita. Mao lagi. Nindot siyang buhaton lang gyud og sideline. Basta ha. Basin pod baya, mobalik na sad ka anang sige nimog inom ha. Di lagi mahal. Bantay bitaw. Ay, mahal. Oh, Ariel, hubog ka. Nakainom lang. Pastilan baya nimo uy. Unya ni drive kag motor. Bisag nakainom ka? Mahal. Wala man ko maunsa god. Duka na kay ko mahal. Nga na sige, katuog na. Kuhaan na lang tikag ilisan nimo aron makailis ka na.
Hapit naman di ay udto. Hala, nasubrahan man ng tuog na mo eh. Mahal. Mahal, bangon na. Hapit na udto. Mahal. Uy, mahal. Bangon na pa. Ariel. Ariel. Mahal. Oh. Hala, kabugnaw ko ni mo. Mahal. Mahal. Hala, Ginoo ko. Ariel. Ariel. Mahal. Namatay gid si Ariel. Gitry baya siya CPR ato pero wa naman mada. Kay nang lagom naman ang iyang mga tudlo. Mo ilang pagtuo nga giatake si Ariel samtang natug tungod sa grabing hago niya straight iyang inom. Kapila baya gito nako siya gibadlong pero di man gid maminaw. Gawas sa sige niya inom, dili sad healthy ang iyang mga panganon. Sakit ka isa akong buot nga sa kabata pa niya. Gikuha na siya sa labaw makagagahom nako. Unya. Condolence, Tim. Salamat, Day Wilma. Kano kung Ariel, eh? Sa'yo man kayo siyang gikita. Lagi, uy. Sakit kaayo sa dugahan, nga na siya. Pagkakaligon lang yun din, ha? Ni Arami para nimo. Salamat, Day Wilma. Karon nga wa naman si Ariel, nak. Nasa may plano nimo. Mubali na lang tingali ko glaing abangan, ma. Sakit man sa dughan, good, kung padayon kong mupuyo sa among giabangan. Maghuot ang akong dughan nga mahinumdum niya. Ha? Ngayon ni mama na kuti nga, ipaanhi ka kay kuha na ang motor ni kuya. Oh. Kay iya man nakapangan ang motor. Doon kadiyot lang sa ha. Oo, bitaw, sa iya nakapangan ang motor. Pero to nga, bigbayad ato motor ni Ariel. O maingon ni mama ti nga, kuhaon ko ang tarang butang ni kuya, gikan ni mo. Kay, kami kuno ang duloy katungod ana, kay di man kuno mo kasal ni kuya. Unsa? Hilabot man taon sila ana. Uy, nga man sila natampo ana. Dili man sa paglinaog, no? Pero ano mo, diretso man sila desisyon sa ubang butang. Nga dili man mo konsulta na ako. Grabe ka, day, Will. Tinood ka, day. Murag na ako'y nadunggan mahin ana, day. Pero mas maayo yung tingali nga ikonsulta na nimo. Maunta ni gusto na akong i-fight ron, kay okay man kung hatagan silag bahin, pero murag lain man gud ka ay pamation, kay murag gikuhaan ko nila og katungod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Tinuod ba nga naanay rights bisag live-in partner lang mo, unya wa mo makasal? Kung tinuod man, pila man ka years ang angay nga nag-live-in aron naana kay rights sa imong partner bisag dili mo kasado. Ikaduhang pangutana. Unsa sad ni nga rights ka attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mo bayad ang usa ka butang unya dito lang nakapangan niya? Ikatulong pangutana. Na ako'y na istorya nga nakakuha siya og burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyang partner, bisag live-in lang sila. Doon na ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance sa akong partner, bisag dili mi kasado? O pwede ba gihapon ning makuha, bisan pa man og nalubong na ang akong partner? Ikaupat o katapusang pangutana. Gitungaan na mo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero, gustong kuhaon sa iyang mama ang motor kaysa ila ko nuning anak, kay lagi nakapangan kini niya. Unsa may katungod nako ani? Kung doon naman ko'y katungod, unsa may kinahanglan akong ipakita? Aron maunuran kog rights bahin ini. Dili man ko laog, pero gusto lang ko nga i-fair lang gyud pud unta nila ang sharing.
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course sa mga medical nga mga pangutana og mga problema ipadagyod na dayon kay si Dr. Obra man ang mutubag ana naman si Dr. Rene Obra a medical doctor. Samtang ako licensed bar passer no LLM charos no usa ka abogada. Muna, mutubag mi aning mga pangutana, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo, ay mog kabalaka, kay madawat lang na namo, kumpleto lang yun ang mga detalye mahimuan gyud nagdramas kahanginan paabot lang gyud gamay guys kay usahay di gyud lalim no ang paghimog script pag-record sa ato ang mga artista mo na big shout out kanila unya daghan sa kitang madawat suwat pasalamat mi kay it means to say dako ang inyuhang pagsalig namo no so keep tuning in keep listening kay basin sunod semana no ugma ba inyo nang suwat ang inyuhang mapaminaw pero thank you kaayo for writing and a big shout out big thank you sa ato mga artistas kahanginan ato ang mga script writer, director, spinner, lineman, sound systems na to, tanan, editor, everything. Thank you ninyo. And big shout out sa ato ang mga avid listeners from Luzon, Visayas, Mindanao ug mga naminaw nato sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Og big shout out, big thank you and sending my biggest love sa tanan akong mga likers ug followers sa ako ang Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang programa. And hinaot unta nga kung magkakita naman gid mo sa akong naong no, magkakita ay mangganita somewhere. Dula ko no so that I would also know nga listener day mo nako ha. And ato ang letter sender kay taga si Dindin, 29 years old from AS Fortuna Street, Banilad, Mandaue City. Hello. Cap Greg, no? Ako ang Cap Greg, yap, akong babe. Cap, mayong pagpaminaw ni mo din ha, no? One of the biggest barangays, pero one of the most hapsay and most peaceful under the leadership of Cap Greg Yap. Maayo jud kay ni Cap Greg. Ako mo vouch ko ani niya. Dugay na kanina kong kaila hello ninyo. And nangutana ni siya nga kabahin aning ka-live-in no og mga katungod sa ka-live-in. Naba ko ni rights man ang unang pangutana. Nabay rights bisag live-in lang? Wa mo makasal og tinuod man pila ka years dapat mag-live-in. Aron naay nay rights ang imuhang partner bisag dili mo kasado. Okay, wa gyud rights ang live-in partner. Why? Because the only provision in the family code refers to or pertains to marriage. Meaning ka ng mga naminyo na. Benefit of marriage. Live-in or common law partnership, the only benefit or rights nga ginahisgutan sa balaod is with regards to their property relations. Kay wa man mo'y obligasyon, kay wa man mo'y gipirmahang kontrata, wa man mo'y aido, wa man mo'y gipirmahang marriage contract, so wa gyud mo'y rights, no? Only lang na tungod sa inyong pagpuyo kung nakapundar mo og mga kabtangan or properties dinha ragyod usaragyod na akong makita no nga balaod sa family code nga mohatag og katungod sa or ni discuss og unsay katungod sa babae ug laki who are in a common law relationship or nag-live in. Unya kana siya it pertains to unsay contribution sa usat usa nga iko na siya nga di na siya conjugal partnership, co-ownership ang tawag ana o dumaumao ra gud no pero co-ownership na nya magdepende sad na kung unsa puy status sa estado sa inyong pagpuyo no nga way benepisyos kasal kay nganong wa man mo nagpakasal kay wa lang yun pero single mong duha kana co-ownership pero kung pananglitan nagpuyo mo kay naay usa di pwede kay minyo kana lahi na siya lahi pug tratar ang balaod na to ana. Ikaduhang pangutana unsa man nga rights kaha attorney unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangalan sa akong partner nga namatay na makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado kung dili man what if gitungaan na mog bayad ang usa ka butang unya didto lang nakapangalan niya munay nakalisod why because wa man kay katungod nga manunod niya and wala po'y proof to show that you are co-owners of the property unless na akay dokumento to show nga pagpalit ana
no, imo barong kwarta na kay mga withdrawal and everything, then you can assert half of that property to belong to you as co-owner of the property. Otherwise, the law will treat it nga ang tag-iya ra ana kung kang kinsa na nakarehistro. Maunay nakalisod kay kung minyo pa mo maski pag sa imo pa ng partner nga laki bana nakabutang unya gipalit na, no, or gipanag-iya na niya tatong single siya or gipalit na sulod sa kaminyoon conjugal siya maski pag single ray nakabutang din ha. Dako kayog difference, no, because the law, the state encourages union, marriage, no, mao nang dili gyud ipariha kay kung ipariha para nimo taga nimo katungod ang kanang live-in naway magminyo lisod igawas sa kaminyoon, di ba? Ikatulong pangutana na ako'y na istorya nga nakakuha siya burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyahang partner bisan live-in lang sila. Do na ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance ako ang partner bisan dili mi kasado o pwede ra gihapon ning makuha bisan paman og nalubong na ang akong partner? I don't think gihatag to sa iyaha because live-in partner siya. Most likely gihatag to kay naay anak unya gihatag na as guardian. Dili nga kuan. So ang tungod kay naay anak, ang anak manunod man, heir man, beneficiary man, pero dili gyud na ihatag kay di man ka ang wa man kay katungod ana. You don't rise higher sa status sa usa ka legitimate nga wife. Sorry lang gyud. So I don't think makakuha ka unless naamoy anak kay ang anak makadawat. Heir man, beneficiary. Ikaupat og katapusang pangutana, gitungaan na mo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyahang mama ang motor kay sila sa ila kuno ning anak. Kay lagi nakapangalan niya. Unsa may katungod na ko ani? Kung do namang ko'y katungod, unsa may kinahanglan na kong ipakita aron maonoron ang iyahang rights bahin ani kay dili man siya laog pero gusto po niyang i-fair sakto sad, no, kay kung naka-contribute sad ka, no, well you can invoke Article 148 of the family code and say nga kung common law partnership mo i-assume na siya nga co-owner mo ana nga property, so i-prove lang nimo nga nag-live-in mo unya and other documents siguro to show nga nakay natampo sa pagpalit anang motor or other properties baron ninyo, no, or suryaan ninyo klaro po ng imuhang mama kay akong suggestion na ibaligya na lang ng motor unya ikwarta na lang ka na ninyo para walay samok, no, or kung nakay documents to show nga nakadata baron ka sa maong pagpalit anang motor, so nakay tampo ana and the like. Pero you can invoke Article 148 for common law relationships. Kay kabahin man sa kabtangan kana na may provision ang balaod na to ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Basta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsuran mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Boy na mga kasama mahigala. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Waki. Gibuhatan kinig duha sa radyo ni Ray Arellano. Kailan ang atong magtatampo si Waki. Kini kami nyo usahe ba? Di na to kano, no? O di ni mo atiman nun. Mabot yun nga laayan ka. Labi na, magawas ang tinuong batasan sa mong partner. Nga uni akong asawa taon, purbida. O nga nung na problema, gikuha niya akong asawa, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga panghitabo, ha? Pagkasinaw, pagkahumuhog, pagkadanlog sa imong buhok, kun hikapon, murag namon, danglog-danglog, labi nag-imong sudlayon. Pagkasiga, pagkapula, pagkadako sa imong mata, kung tutukan og tan-awon, mupahiyong daw ungong nga sudungon, pasilanin day kun
ka, bagtumba ko, dakong baka. Ay, daw, si Batsa, kaya na ako asawa. Si Batsa. Ato na, Pedro. Lang ni anak imong gikanta, oy. Day, unsa? Santim sa nga tugod. Aha. Lang to, day, kaya nag-practice naman, Miss Pedro, day. Di na itong silbi, day, eh. Say, di ko magsilbi. Day, imo na lang gikalimtan atong theme song. Aha, di na lagi ito mahimo, Inday. O gano'n dili man. Tugay na kayo, uy, plaka, paskratsin kayo, di na maklarong lyrics. Day, scratch ko taon. Ayun na lang yun, gawa ka na gugman ako. Uy, iapilon, kisa pwede ko na. Ay na lang ka. Kinsa lagi nagsultin mo? Astilan, higa, good niya, yun. Kanong sabi siya na imong mananagan, ha? Sa? Kinsa nagsultin mo, ana, ha? O sa baday, ha? Mauna yun isulta sa pagsigi ni mong kaunog baboy? Nay, high blood na kayo siguro karon. Taka ka malang diha, oy. O dili bitaw ba itong sudan? Ikaw man sa high blood. Kuhan ka ng pataka man lang sa ikaw, eh. Mukhaon ka sa kunsa, oy. Bisag utan. Bisag utan, ha? Nya, subakag baboy. Ay, awa ka na. Sus, kayo ito di mong ay, makal ko taon. Unsa man taon ka, oy. Tilba, kalma lang. Unsa? Kalma. Ing na lang yun, ginausab na ka. Ako rin nausap nga. Klaro, ikay nausap. Asa ba dabi ka nausap ko di? Ay, sos, sa una, inigbatan ako, pukaon ko nung kiss. Karon, sos, pukaon naman ko ni mo gatas, pakapinan pa ni mo gitlaw. Kanindot, ana? Usap kinindot, ana, ha? Usap may nakandot kanindot pukaon ako, ingon maka nga, imo ko patiran, be. Hoy, bangon, let's patiran di karon ng, bukon ko ng itlog, runin mo. Karaan daw. Anya, mauday na inindot mo, ha? Nindotin na style na na. Ang gahi mo sa kapukawon. Say, gahip ko nga, inig-abot na ako, gikas trabaho, sugaton na rin ko ni Mugki sa una. Karon inig-abot ko, sugaton ko ni Mug hugasan. What? Ayaw na, ha? Kani ato, tawagon ko ni Mug hon. Nya karon di na hon, ha? Hon, matug na ta, hon, ha? Haon na diri kay di na sinukad, hon, ha? Karon, hani, tawagon pa mo ko ni Mug hani, ha? Hoy, kanahan, kaligo na dito. Kaligo na, kanahan. Maho ka lang piot-piot. Sos, para ka na, naginuton pag yun mo. Naginuton rin ang dukot kay lami kayo. Kana patawa makalagot kayo. Ay, pakakidot. Ay, naunsa baya butil maoy. Hunahuna asad taon ng imong bana. Maubaya na'y nanginabuhi ninyo. Sabtasad na. Kay dili tadang hikayon maayo ang kondisyon, ana. Na'y usahay nga gikapoy, gikas trabaho. Dapat imo po ng lambingon inig abot. Ako bito nang gibuhat na Ay, kana bang inig katuog ninyo, kinahanglan nga imo ginanggakson. Muunlan kas iyang bukton. Ay, sobra pang atong gihimo, anak, nay. Oy, kay unsa bay gihimo nimo? Dili ka buunlan rin siyang bukton, nay. Ako pa yun ang yakan iyang naong. Ay, hala, oy. Hala, mamatay imong banana. Uy, usa ko mamatay. Ngabuhin na ko pa man kaayos siya. Unsa? Kay gwapo sugang ko sa chicks paborito. Isang walay kwarta. Ngano na mingoy naman sa kadiha, okay? Nag-away na saan mo sa mong asawa. Asawa na ko tayo. Kusabot tayo. Kusabot. Ngano man? Masapot na glit. Sa taon eh. Bisag way hinungdan. Sapot. Mo nagisapot. Iwan mo unsa, Unsa tay? Sa iyo, branda mo. Iwan mo unsa, Dapat imo nang unsaon. Unsaon lang kung maunsa na. Iwan mo unsa, Uy. Unsa iwa unsa ang tatay sa iyo. Kusabot. Mo nagisapot. Kawa lagi mo unsa, Unsa biya ka, oy. Unsa na pirmi? Aron dili na maunsa. Unsaon perme? Unsa na pirmi? Unsa bra? Unsa kidot pa ni mo tayo? Kidot kay katay. Unsa? Bungot kay kasi itoy tayo. So kasama kami niyo unsa kong asawa. Karon pag yun siya mag-idingon ini. Murabag. Ay yung ko bigutan sa kong malihok lagi. Unya. Kaon na diha. Sila di tatay nanay day ha? Wala ni magdaha? Mana sila kaon. Mao ba? Ako na lang dayo pa kaon day? Oo, natuwa pa man ka. Kuka bitati ka. Sugno nang hagok nimo. Ayun sa paghungit. Mukha ko sa ko day. Ayun sa. Ano man? Kasi mo na si Vicky.
Daghan kay seg miss call nimo. Kisa man at siya. Pero Victor, ayo, di ba na si Consul Victor Lunday, basig mauna. Ambot lang nimo. Nasabot ang mag-inom, nagsabot mi nga mag-inom mi. Nagsabot mi inom mi pero wa mi magsabot nga wa ba dayon. Ay, lang dia ay. Mao lagi. Ikaw ba bakakon jud kay ka oy? Ha? Bakakon mauday usa sa inungdan nga magsigit ag away. Madugay magsinumbagay ta. Day. Gusto ka gidana, waki? Ha? Ha? Kau na dia. Galituan ti ka gumba, galituan ti ka. Imo na ang paborito. Ikaw si hinungdan ani dayoy. Gamay ko na tong sipiat. Rak-rak mo dayon ka. Naibaba ni mo murag masingdan sapon. Ha? Ang mga maayo na tong binuhatan, imong kalimtan. Imong i-delete, ha? Tiyara ako sweldo, ha? Wanay bawas, ha? Pag-rosaryo niya dito. Salamatan. Pero ayaw pagtuo, ha? Ayaw pagtuo nga nalimot to si buhati mo. Ako nagpasinsya na ba ko, ha? Ayaw di paabutan nga maupos ang akong pasinsya ni mo, ha? Sige na, imong taping badako. Ay, bida. Ako may nagpasensya ni mo, ha? Kaya iutong lang akong tanan, ha? Isabuti ka. Bisan sakit, kayo mo mga sinultihan, nga mura kang kinta, gisabuti ka. Pero niabustar ka. Lataas ang bayo. Salamatan. Dami ka na. Pero hoy! Bagkaan mo daw, no? Uy, kalit mo lang. Ikaw may bagagdaong, ha? Tilawin yung kinilawhan, oo. Saktura bidestimplahan. Lami to da. Hasta imong humba, lami. Tilawi, lata kaayuhan. Sunod usban ng batasan mo, ha? Kanang batasan nga di makaugiro. Paghilaw ka na mo, ay! Nay. Mga pagagnaw, mga hanggaw. May pahungit-hungit pa mo niya mag-away lang gihapon. Mabuang ta ninyo. Ay, nagpaibog-ibog lang mo. Naibog ka na? Naibog ka na, ay? Ha? Usay naibog. Ako, naibog ninyo. Ay, never. Gahilas-hilas lang mo. Hoy! Tunyo! Gang! Oy. Dali nga rin kay hungitan ta ka. Hungitan yun mo, Gang. Usam na, Gang, ha? Buwad, ha? Problema ni mo, pre. Sa problema na mo kasawa na ko, nga di magsabot sitwasyon ba? Hindi sila kasabot sa ilang bana. Mauna. Yun, ano ba, pre? Pahitan niya ko asawa, pre, ha? Pagkadili masabot. Sa man, pre? Ang bana, og may trabaho, asawa, yaw-yaw. Nya, og doon ay trabaho, ang asawa, magyaw-yaw gihapon. Kay dili ko do, gamay ra ko ng sweldo, dili sakto, tugay ko moabot, pida. Og di ta maglungag, magyaw-yaw. Kung maglungag ta, magyaw-yaw gihapon. Hilaw ko nung kanon. Og magluto tag sudan, suko kay parat. Ida. Kung dili parat, tabang. Inaana na sila. Unya dili magluto, masuko gihapon. Asa naman taan ni pre, ha? Pre. Kanang mga asawa ngayon, pre. Ha? Mau ganin ni pagkita ng batasan. Nagkinagla ng tune up. Usa man tune up? Usa pagtuon mo sa kong asawa, pre. Kinaka i-tune up? Dili ba? Nagkinagla nag-aksyon. Ayaw pasagdi ngayon na lang ginanapirmi. Ako bitaw. Kita ka na ako asawa. Ha? Ngayon ano, asa? Naluyo, ha? Nang hay-hay na. Kita ka na. Siya mo nang hay-hay, ha? Siya mo nang hay-hay. Ay, maayo di. Kadi ikaw mo nang hay-hay, pre. Ay, ako may nang laba. Ako mo, sa ito'y. Pero wala na may away, pre. Malinaw na kayo, me. Mo lagi, pre. Mao ba? Pero ako, pre, no? Sultian di ka. Inig padong palang na ako sa pultahan. Inig abot ako. Wala na. Garak-rakan ako sa bakbas ko sa umurog machine gun sapon. Ay, magparak-rak mo sa gabre. Oo, sa may buhaton ako, ha? Sukal! Sa buhaton lagi. Naitudlong na ka, ha? Para makabawas ka. Saman? Kanay inig abot din mo, ha? Nigsud dayon nimo sa pultahan. Unhi o kasaba imo asawa. Kana suko yung kayo doon. Kasagtibayo. Mao ba? Unsay unsa man say hinungdan nga ako sa tiyang kasaba. Ay, bahala na ka. Basta kayo unhi o kasaba. Oo, niya musukol, pre. Bahala na musukol. Total lang kauna man kang kasaba. Ha? Sato pa. Bawas na lang niya. Ha? Mao ba? Ana din na? Oo. Ha? Laparuhon ba ni mo yung inigabot ni mo? Oo, yung musukol man. Pasag, di ba? Balos na lang na niya. Kana kong musukol. Pero di, kakak na.
Bukakak na. Dili ka na basta-basta kasabaan. Maubahan na din na, pre. Awa ko. Magkitong ta ka. Ha? Taga, ano kang sapon? Ha? Imyot! Hoy, Imyot! Dong? Marika! Nana Dong, ano man? Awa, magkitong ta ka. Lamparuhon ko. So, di lang ka tayong gawa. Imyot! Pre. Pagdali niyo! Doon na imong asawa, pre. Doon na. Nanaw. Awa, maingon gani ko nga pagdali. Agay! Pre. Sama kang... Tarungan kong tawag, ha? Kita... Bughao, tika niya! Ha? Pre. Pre. Oo, ang kakabaos. Kausar mo ka. Naunahan ko. Nabangat ka. Butoy, pre. Awa, pre. Butoy ko kayo pagkaksidor, pre. Sidor, Naluoy ko sa kumpare tao na ako. Huwag yun kabaos. Pero nahuna na ako nga sakto baya sa diyang sulti. Balag musukol akong asawa. At least, baos na lang iya ha. Mao nga, sa pag-uli na ko. Kanya rin pagkaulian ako. Siguro yung kong rakrakan ko na akong asawa. Kaya, nandugay mo ko. Pero gamiton kong tik-tik ni Pari Binok. Unhan ako kasaba akong asawa. Ug mahimo, sagpaon ako. Gusto, sagpaon ako dito. Balag musukol siya. Total baos naman lang iya. Makabawas ng yung ani. Doon ako sabay. Niyan ako doon sa pultahan. Tayo pa, niya may kaldero. Unsa ka kung mauni ako itukol niya, no? Purbida. Kaya maor mo yun ni Pirmi gamito niyan ako. Ha, puslan man. Kiniwer ako gamito, be. Yan na makaliro rin. Butang ros daplit. Ay, maslutin tayong litungod sa sige pag hinapax kong taon. Karon, mabawas ko. Manok to ko. Niya ni gabli niya. Huwag na kang sulti. Piti na yun. Manok to ko. Ay, kusugas na akong manok to ko. Grabe naman siya. Siya ro. Di siya kamataan eh. Usog kayo na pagkatutok ka. Awa na. Ay, nagpadung din eh. Wana, maun na ni. Handamon ko ni Caldero. Kadugay ba rin mo na ablihim? Tiyak pa lagi ka. Kabaos ko. Ipasigaon ako suga. Ginoo ko! Oy. Giunsa man ani basta tatay, wake! Bukod si Toy. Si Tatay Mio, magunian eh. Dahil pasaylo taon ko ay pasaylo. Pasaylo? Mina ko kay butoy si tatay niyon. Hon, ni taon pasaylo ako. Abi kung ikaw to sa tatay mo day. Di ay. Sa ato pa ako day tuyo nimo adto nga imong bunalan aning kaldero. Ay, gusto na taonan. Sakit na kayo. Sakit ay. Day pa'y rapido ay. Agoy! Mao ni akong problema ro kasi sa unsaon ako agyog ko pasudlas bay. Saan ko ngayon mo takong pasaylos kong asawa? Di agyog siya maminaw nako. Karon ari lang taon ko batuog gawas. Diya, mura na taon kong iro diri kay lawga taon pakanon ko diri bukong baita lagi. Usap ako bato na ni Ate Pres, babina. Ha? Kung kamoy pasultion be. Di man siya makapasaylo nako. Budangop ka kuanis barangay. Usapan ko kamoy pasultion ba? Ate Pres, waki. May adlaw sa tanan. Salamat sa mga pag-ampo mo. Sa tanan na itong mga namati karon. Good morning na ito na bam. Good morning diha. Ate Jane, good morning. Good morning. Okay, ug ako sa pasalamatan Goliath ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Pandiawan herbal capsule with garlic,
Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Inom aning Said Panyawan Herbal Capsule katulo sa usa ka adlaw. Sa bundag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniudto nimo maghapon sa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule ay mang imnon. Una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na po daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na na problema kaayo aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka. Di na mo angay madlok or mag-uol. Tungod kay doon na na'y makatambal. Na anay makaayo anang atong kibati bayin sa kidney o UTI. Kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. Sa tanan po na ito mga kaigsunan. Salamat kayo nyo tanan sa paghibog number 1 sa tuwang Said Liniment Oil nga tinuod mo agtang sa tuwang mga problema sa kalawasan, panuhot, pamaol, parigit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, huto sa kabataan likay, pagita sa ringgi, kung mga haplas ta sa tuwang Said Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika, di ba Edwin? Pero na sa butika kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal niya. Makita lang tayo ng produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix nga mag-i-im no ni Tatay Jimmy sa di pa sa mo biyahe sa Suriname. Ug pohon-pohon, na-adami drama diya sa Lanao, pohon na ba? Ni Ma'am Dixie. Ma'am Dixie M. Puno, pohon-pohon. Karong pizza 28 sa Lanao del Norte, sa Tubod. Thank you kay Ma'am Dixie. Og sa imong GM, salamat kayo. Og kung layo sa das butika, pwede na kita mag-Shopee. Okay, Shopee lang ta. Basta layo tas butika. Ate Pres, ay Bam. Good morning! Alpina ka ni mo diya. Sister Sammy Lauron, ay mamaya na Lauron Summers Hughes, palirulid karkar, si mga staff. Yung manusab ka ni mo diya, Jimmy Moniba and Ligaya Moniba sa Subado 30 Danao. Salamat kayo sa inyong support. Yung manusab ka ni mo, Sir Sammy, sa itong mga staff diya, alipin na sa ato ang mga trabador diya sa factory. Ayaw ka magalimot, ha? Sa iyong buntag, mga ligo, gamit ang Seed Celebrity Kojic Beauty Soap. With blue tayo ang papaya extract, kung gusto ka mga sangkap nga, magpabilin kitang younger looking kutis artista kotes porcelana. Nindot ka ano kitili magkaya atong skin. Panalitan og doon na kamoy mga murag pugis-pugis, murag doon na up mag-uga, murag doon na blackheads or whiteheads. Diretso, Seed Celebrity Kojic Beauty Soap. Mga tanan naman sa butika, ha? Kaya ba't sino niya o dili original na inyong mapalit ni mga product? Mas mayo nga tanawon sa nimo sa iyang sudlanan. Aduna nakabutang din ha, no? Level tanawa. Seed Marketing. SCED. Seed Marketing. Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Ate Pres. Okay, ang sendo dato karon adlaw. Sa di pa atong sender Ate Pres, ato sa basahon taon aning mga blind Ate Pres kay kanunay gyud ko ni silang maminaw. Alpha Blind Massage sa Metro Gaisano Ate Pres. Naades las Metro Gaisano. Gaisano tabunok kanunay gyud ming naminaw sa inyong hang programa. Kun ako apasultion. Thank you kay inyo dong ha. Salamat kay inyo diha. Ug sa Purok Trisda Dangtias, Butuan City. Anak ko no yung mama tao dito. Sila si Lucina o si Junior Larsina. Lasirna lagi. Lasirna din eh. Kanunay yun silang maminaw sa DXBC Butuan. Ate Pres. Thank you kayo ninyo. Jewel Dodong Elmer Laserna. Thank you kayo Elmer Laserna sa pagpaminaw. Okay Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Ang ato sender Ate Pres mo si Dodong Waki. Si Waki. Si Waki Ate Pres, murag under yun siya permi siyang asawa tao na iluoy kayo. Oo, nya. Di ka usa nagpatambag siya siyang amigo nga mauna ana. Gituduan siya siyang amigo nga unahan ko no. So ang iyang gibuhat kay dugay siya na uli Ate Pres. Giunahan dituduon niya.
Pero ang naunhan ang iyang tatay, nabukol ang agtang siya tatay, kuya pantaon, manong kulatado siya siyang asawa. Unsaon ko nun nga, naaraman siya sa gawas patulga, Ate Pres. Wala pa sudla. Wala pa sudla, luoy kayo. Luoy po. Oo. Habang, unsabi ka sulti, Ate Pres, unsa man? Kuan lang paduga-duga lang mawara na ang kuan. Unya mga kapasaylog yun. O buhat kag na makapalumoy sa balatian sa mga asawa. Nga na kanimo. Tinoda. Unya akong tanaw sa Ate Pres kadang murag yang asawa ba, di ko kasabot nga. Usahay kadang maayo niya kalit, parehato na ngaon sila, hungita siya, tilawan ni humba, lami kayo. Ay, ako ko na! Makalit lang, no? Sagit, na nga, di masabot taon, pero sabtan lang na yung mga asawa doon. Ikaw lang sabot na, ang asawa mga anak. So, am-ami lang na niya. Am-aman. Baga, sorry, baga Pakayo lagi pasaylo, mga importante. Mga pasaylo, niya, o di galing mo na yung pasaylo, hug lang sagdan doon. Pero, kung panalitan na aron mapasaylo ka, buhat lang sa bulahaton para mahimuot imong asawa nimo nga naghimo kag mga maayong butang para maluoy, di ba? Bam, ari bang be, ikaw eh. Sa tinga sa itong Cinder Gulyan. Waki. Si Waki. Waki. Suwaya ko no, Waki. Suwaya? Ayaw, suwaya. Ay, kalimta. Suwayi. Ay, kalimta diya. Suwayi ko no. Ari na dara. Suwayi ko no, Waki, panahon sa kagabihion, nga doon na magyud mo'y buhaton isip magtiayon, di ba? Unsa man ang buhata, bang? Kana bang ang gimbuhaton sa magtiayon, Unsa ibutang lagi ng nato. buhata, oy? Kana bang responsibilidad sa magtiayon, pananglitan ibutang nato, maabot magyud panahon nga kanang mangangatuog ka mo, maghigda ka mo. Unya, oo. Apan ka na, kung dili po sa init, o kadi man mahitabo nga magbuhat ka muna ng mga buluhaton o magtiayon, kung init ang iyang uo. Kanang na ang suwayi ko no, o ampo sa dili pa ka mo magbuhat. Kay mahinuklog siya nga, usap ni ultimo gani sa mga parting lawas, mag-ampo man una siya. Ako umuti pasabot kay Marwa, mag-ginuugod inyong pagpuyo. Kay uguli ko, kana na, mabasa na sa tubit. Ana sa panultihon ni mas sinulat ni propeta Tobit. Pero kung ari ka diri sa panultihon sa Old Testament gihapon, diri sa kanang ang Kapitulo 15 verse 4 kung ako masayop, giingon didto nga ang malumong pulong maghatag og kanang kadasig. Pero kung dili gani malumong pulong maghatag og kasakit og magwa sa kadasig. Ang pasabot na ko nga kanunay ganay init pirmi ang atong o, wa gyoy kalinaw ang pagpuyo. Ang pangutana, ano kanunay magpuning yang asawang init ug o? Matinga ako, nayumba dong. Luwan mong kaon. Oh, bitaw. Halipok, kumuro sa kanang, kita ka nang ilo og magkaon yung duulon. Kuya kayo, ang bato natin mong tudlo. Lahi mo itong, nagturo mi sa una ni Director Arellano. Nagtaon ko, mag-i-apel ang itlog. Sabo, Usa magkayurot mo magkakaon na kagumpay. Apel pa sa nimong itlog. Baka nang humba naman ang itlog sagol. Hindi mo nagyurot ka na naman may nabilin. Ikaw po sa bawo na. Direto istorya. Maki, awaki, muragwa gyoy, Ginoo sa inyong pagpuyo. Hinumdumi nga sa kami nyoon, giingon ko din nga labi nagkaslon ka magawas ko kamo magkasal. Kay ug kinasal gani kamo sa dili pa mo bendisyon ang pare, mingon gyud ang pare nga naa ang Ginoo sa inyong tunga. Sa inyong pagtiayon, murag walo ko kakita, pero ming init ang inyong Sa ako nang gingon, suwayiwa ke, ukba ko nung malang kasulatan, basa diha sa mga sinulat ni Propeta Tobit. Kay sa pagminyo na ni Tobias ang iyang anak, sa wapan sila magbuhat sa bulatos magtiayon, nagampo na sila. Ningos Tobias, Ginoo, kuha ko si Sara, dili sa kaulag, kundi sa katarong. Hinaot, punta ka tagaan po kami taas ng kinabuhi, tubag po sa Sara, amen. O nagdulog sila. Magkingulo niya ng mga sawa, Magampo pa rin kami sa padung ka magdulog. Ang buto sa buta ko nga, naagad ang Ginoo sa inyong tunga. Pedro, magampo ta Pedro, salamat naman na natin tulong manod. Kung ako ang puzzle, Tihan. RMN. And ayan guys, handungan na to no ang another episode guys atong compilation sa drama nga Handumanan, Suliran og Pasultihon no. Nagkalain-laing mga storya sa kinabuhi guys ang atong nadunggan for today's episode August 13, 2025 o 3 days before ang pista guys.
Yes, magsaulog na guys og kapistahan no. Ang among barangay guys, Senior San Roque. O ganihan na po ta guys no, para maghatag og reaction sa nadunggan nga drama atong nadunggan guys ang kaagi ni Rini no. Nga kaduha na biyudo. Guys, naging mga tao no nga buayahon. Muto ba mo ana guys or kanang nagkataon lang. Wait lang guys, kay giluod ko sa mga. May mingon guys nga buayahon daw no ang sa katao pag na yung mga partner nga mawa no. Og I think inani sa Rini guys. Og mutuo ba mo guys na kini siya pwede ni siya makudlitan no sa albularyo para wala na yung musunod pa no sa iyang mga asawa. Kay looy kayo ang iyang mga anak guys no. Og hasta pod siya siyempre looy kayo guys no nga nawad-an og partner nga napamahal na rabaon tana niya. Looy kayo guys no. Buotan rawata na ang iyang mga asawa, ilabi na to si Marjorie no nga nadawat niya no bisan siya og usa ka byudo. Pero mao lagi mo'y kapalaran yun niya guys no. Din sa suliran ato nadunggan guys ang kaagi ni Lian no nga gikuwaag katungod no kay dili kasado. Naghuwag kadungod guys ang ginikanan no sa iyang partner kay lagi dili mo sila kasado no, live in lang. Ikuha ang mga napalit no sa iyang anak sa buhi pa kini. Pero lagi matud pa ni attorney guys no sama sa atong nadunggan wala gyud makuha no kay dili man kasado. Kinahanglan gyud kuno nga naay ID. Pero kung naay pagpamatuod guys no nga sama sa atong nadunggan kung naay siya resibo nga gikupta no sama sa nang unsa nang agamit ang ilang gipalit pwede gyud no nga naa siya share guys no ibaligya na lang kuno para wala na ilipog pa ang motor di balisod pupuli-pulihan o gamit mo maghasol no so ibaligya na lang gyud og tungaan sama sa tambag niya ni attorney Eileen. Well, I hope nga naliwanagan si Lian ato guys no og kung kamo pod adunay susamang suliran sama niya naliwanagan pod ang atong mga ang inyong mga huna-huna no. So lisod jud sa kami yon guys no kung dili kasado. Samot pa po sa mga bata no kung makaanak na sila sa mga papers sa pag-eskwela lisod jud kaayo guys no pag dili kasado mo nang advisable yun no nga magpakasal yun kung may interno og minyo. Din sa pasultihan ato nadunggan ang kaagi ni Waki nga tungod sa tambag siyang amigo guys no nga way Claire naghari-harian siya kay syempre siya ang hari ng tahanan. Wala siya nagpa-under guys pero how come karon o miskay nag-isog-isog na siya kay dugay gabrihan guys yang gibagbagan no og kabo ba to no ang niabri kay dugay lagi ang asawa pero how come nga iyam ning ugangan og nag-away jud noon sila guys no og ipakatog siya sa gawas. May gani kay maoro to nadangat no buko lang what if mas worse pa no napalabian nagka-hemorrhage na. Basin dili lang may madawat ni Waki guys no patog sa gawas kung dili basin mapriso pa pod siya kay nagka-hemorrhage naman no pero I think wala no mihinay lang to siya. So in the first place nasabtan po nako si Waki guys no nga lisod yun kung anderon ka sa imong asawa no syempre laki baya kanya anderon lang ka wala yun siya dungog no mo nang na-feel nako si Waki. Guys, na-upload na to no ang drama sumpay sa drama nga Ikaw ang Gamot, Ako ang Punuan part 11. Thank you so much sa mga nagsubaybay ani no last 2 days ago 150 views. Thank you so much. I hope madungagan pa na guys no up to 1,000 views. Listen na kay magkuha diri 1,000 views guys ngano man ni oy. I hope malik na mo no sa atong mga daang subscribers, followers sa Dodong Variety Show. Diri na ta guys sa Radio Vlog kay wala toy ayok ng channel dito guys. Suspended pa gyapon until now. Og sa Esquadro part 2 yan na-upload na nato guys no. So wala ra nalangan guys no ang atong mga drama diri kinasumpayan yun nato dayon. Muna akong response guys no sa inyong mga hangyo nga
anong nadugay man o di na ta magdugay-dugay guys, bisag duha lang ka episodes upload retso kay kung langan manggod guys no, laay no nya ba nya malimtan pa yun nato no kung sa to ang last part mo ng 2 to 3 days okay na siya basta maka-upload lang tanong importante ko ka-issue. Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Yeah. Ito po ang aking paniniwala at paniniwala din sa issue ni Vice Ganda guys no o Rodrigo Duterte no, di ba kay mo guys nagka-issue siya no. Utungod sa maong issue miski nag-celebrate siya 20 million followers karon ni gamay siya guys, 19 million na lang tungod sa iyang mga jokes no nga bad kayo. So then that's all for today. Again, this is Dodong. Bye for now and have a good day.